Ang sambingay mahitungod sa dato nga buang-buang. Unya may usa ka tawo didto sa pundok nga miingon kaniya, "Magtutudlo, sultihi ang akong igsuon nga bahinan ako niya sa katigayunan nga gibilin kaniya kanamo sa among amahan." Si Jesus mitubag kaniya, "Kinsa may naghatag kanako katungod sa paghusay o pagbahin sa katigayunan tali kaninyong duha?" Ug mipadayon siya pagsulti kanilang tanan, "Pagbantay kamo ug likayin ninyo bisan unsang kahakog, kay ang tinuod nga kinabuhi sa tawo